Sa una, kung kinsa tong mga gwapa, panguyaban dayon. Pero karon, tutukan una kay basin og bayot. Bitaw pre no? Sa una pod gamay ra pod ang mga gwapo. Pero karon nga daghana, kaduha-duhaan pa kung lalaki ba? Maog yun pre, maglibog na lang ta. Sa una pod kung gwapo, babairo daw. Pero karon, hasta ang mga batignaong babairo na pod. Naapay uban diha, maopay magpili-pili. Kabaggag mga naong. Lagi pre? Pero tinagyulahiya karon ikumpara sa una. Kay sa una, magpaabot pang mulingin ang buwan, usa pa kasalan. Pero karon, unya na pakasalan kung mulingin ang tiyan. Unya pre, ano sa man ka mo istorya ni Kumari? Sa unsa man pre? Nga doon na tayo relasyon. Lo, unsa may tawag sa Ingles anang rilo nga naas bongbong lo? Maunig gitawag og wall clock apo. Kanang rilo sa ibabaw sa lamesa lo. Aw maunig gitawag og table clock. Kanang mupukaw na to lo. Aw maunig gitawag og alarm clock. Unya, kanang rilo sa garden lo. Unsa man po'y tawagan na? Kuha na po. Bulaklak man siguro. Kapuyanas kung kinabuhi ron ba yoy? Nga naman ba nga nakaingon man ka ana? Kanunay naman lang gud ming mag-away sa kong asawa. Maghilat jud ang adlaw bay, nga dili may magkaaway. Naapay ba nga grabe ka bungangira o grabe kayaw-yawan. Tanda na lang gud niyang gusto bay, may matuman. Grabe po na imong asawa bay oy. Wadyo di ay konsiderasyon. Asa gud kag konsiderasyon. Maayo man ka kay wa man jud ka kasuway sa kunagian bay. Pagkaswerte naman lang gini mo bay si mong asawa. Ay, unsaon kung di maswerte bay? Nga amang mantong akong asawa.